Welcome na sab guys ato ang mga storya nga daghan ka makatunan. Alang di sa mga bag-uhan ini atong channel, nag-upload kita og mga storya nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi. So kani atong istorya karon guys, ang lesson ini nga ang kalipay matagamtaman lamang nato kung magbuhat kita sa maayo at tubangan sa Ginoo. Now para masabtan nimo guys kining istorya ha. Istorya kini sa usa ka dato nga gusto siyang muhatag o daghang kwarta sa tawo nga makapalipay niya. So, iyon sa siyang kaugalingon nga ug kinsa ang makapalipay kanako muhatag og daghang bahandi kung kinsa ang tawo nga makapalipay kanako. So tuod man guys, adunay usa ka scientist nga miadto dayon didto una nihimo og niimbento og games diha sa cellphone guys. Dayon iyan ning gipadulaan sa maong dato. Tuod man nalipay ang maong dato. Pero pagka human og dula sa maong dato sa maong games nga giimbento sa scientist, nag-uol lang gyapon sa guys. Ang gusto sa dato nga kanang kalipay nga walay putol. So human niya dula, nag-uol gyapon siya kay naluya ang iyang lawas, luya iyang mata, no? Sa dihang nagdula siya lipay kay siya pero after sa dula nibati ra gyapon sa gagol. So niyon siya dili ko muhatag nimo og kwarta kay dunay putol gihapon ang maong kalipay. So ikaduha, miadto kaniya gadala og sinso o mga mga hinigiban materials para panggama og mga furniture. So gadala sa sinso dito. Gingnan siya nga sir, kaning sinso pwede nimo ning ipanggabas, then naay mga gamits pang panday, maghimo ka og mga furniture bisan unsay imong himo on design o makapalipay na nimo. Tuod man guys, nalipay tong maong dato sa diyang nakahimo siya nindot kayo nga mga bangko, mga katri, mga aparador. So lipay kayo siya. Karon guys, pagkahuman niya og gama, nibati gyapon siya og kaguol, naputol gyapon tong kalipay kay maghuna-huna naman po siya kung unsa na po yang gamon. So ang nahitabo, naguol lang gyapon siya kay unsa na po kuno yang gamon. So ikaduha, wala gyapon niya hatagi itong maong naghatag niya sa sinso mga materialis. Di kumuhatag nimo kay naputol lang gyapon ang maong kalipay. So ikatulo guys, walay dala. Niadto dito sa maong dato, walay dala. Niingon ra dito, simple ra kayong istorya sa ikatulo guys, niana ra, boss, hatagi ang mga kabus kung gusto kang malipay. So muto guys, advice lang ang giatag sa ikatulo. Karon gituman kinis dato. Tungod kay dato man sa daghan sa kwarta, gihatagan niya ang mga kabos. Og sukad ato nga naghatag sa mga kabos, wala na sa kawad-i og kalipay sulod sa iyang kasing-kasing. So ang iyang gihatagan og bandi katong ikatulo nga ni-advise niya nga boss hatagi ang mga kabos. So guys, dinhi lang ta mukutob sa ato ang sambingay karon. So, ang kalipay, ang lesson nga tumakuha ni guys, ang kalipay, dili na to makuha sa kadaghan natong kwarta. Sumala sa maong sambingay, daghan na kay sa kwarta, no? Pwede niyang mapalit ang tanan, pero wala siya nagmalipayon. Gusto siyang mupalit og kalipay, mubayad siya kung kinsa ang makapalipay niya. So, ang una, makita nimo sa maong sambingay nga, gitagaan siya og, gipadula siya og games, pero wala siya masatisfy sa ato pong kinabuhi, no? Ang mga material things ining kalibutan dili ka na makasatisfy sa ato ang inside sa atong kasing-kasing, dili ka na moy makahatag og tinuod nga kalipay. Okay? Ikaduha, wala man to siya malipay gapon sa ikaduha nga gihatag. So ang laing nga lesson nga atong makuha, ang kalipay di ay makuha nato pinaagi sa pagtabang sa atong isig ka tawo. Now, matod pa sa Biblia, Hebrewanon 13:16, nga ayaw kalimot pagbuhat sa maayo o pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Simple ra kayo guys, ang tambag sa ikatulo, hatagi ang mga kabos. Sukad ato, nakatagamtam siya og kalipay nga walay sama, sulod sa iyang kasing-kasing. Kay kanimang kung pagtabang guys sa mga talabangon, mao kini ang mag-interact sa ato ang brain
nga aduna tay bation nga something nga dili nimo ma-explain kung makatabang ka. So deep inside sa imong kasing-kasing una-una adunay joy nga makawala sa imong kabalaka, makawala sa imong stress, makawala matud pa ni sa survey sa mga doktor. Kalabanan sa mga mangyatagon mga tao, muni ang mga tao nga iwas sila sa stress, iwas sila sa mga kabalaka. Tungod kay ang inside sa ilang kasing-kasing ug una-una murag katubang joy nga ilang nasinati sa diyang dunay ni dawat, dunay gitabangan nila. Mao ko tay wala o nagairis sa mga kabalaka, mga stress sa kinabuhi. So guys, ang tinuod nga ang laing lesson na tumakuha nini, ang tinuod ay nga kalipay mao ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. That's why niingon ang Biblia nga panghatag sa mga kabos kay ang paghatag nato sa mga kabos sama ra kini nga nagpahulam kita sa Dios ug ang Dios may mobalos kanato. Matud pa sa Hebrew 13:16 nga dili daw ta pwedeng malimot sa pagbuhat sa maayo ug dapat ay magtinabangay ta kay niyon siya mao kini ang halad nga makapahimuot sa Dios. Kung mahimuot na gani ang Dios sa atong kinabuhi, simpre mag-ani pud ta, tagaan pud ta niya og kalipay nga walay sama sa atong kinabuhi. Muna nga kining maong sambingay nagpahinumdum kini kanato kung gusto kang malipayon sa kinabuhi, tabangi ang mga nagkinahanglan. Ayaw pagpanuko og hatag sa mga nanginahanglan sa mga kabos o bisan kinsa nga tawo nga imuang nakita nga talabangon. Kay mao kini ang paagi o prinsipyo sa Biblia nga makapalipay sa tao. Ningon si Jesus nga ayaw kamo pagtigom og bahandi ning kalibutana, hinon pagtigom kamo bahandi didto sa ginharian sa langit. Okay? So unsa man nato pagtigom og bahandi didto sa ginharian sa langit? Kung duna tay mga blessing na gihatag sa Ginoo, gipatabak sa Ginoo sa atoa, giintrust sa Ginoo sa atoa, then dapat mahimo butang channel of blessing adto sa ubang tao. And ang Ginoo kung mahimuot siya sa atong ginahimo. So siyempre, tagaan po niya kalipay nga walay sama. Guys, hindi lang takutob sa mga sambingay o puli nga doon na tayo mga lesson nga nakutlo sa ato ang pagkinabuhi. God bless guys. Be sure nga kung bago pa kaninga channel, puli nga nakasubscribe ka para updates ka sa daghan pa natong mga sambingay. Actually guys, daghan na kayo mga sambingay diya. So if you have time guys, pakivisit lang sa atong mga nagkalaing-laing video about sa mga sambingay nga daghan kang moral lesson nga makatunan. God bless. Iyang tanan maya. Kita-kita na punta guys sa next video upload.